self-sustaining man-made resort o farm tourism in Juan, malampuson nga napatuman sa lungsod sa Valencia sa Negros Oriental. Atong sayran ang detalye pinaagi niining akong RTV Presents. Sa unang tanaw daw anaalang sa tradisyonal nga tugkaran di inahimutang ang mga kahiyupan sama sa kanding, pato, pabo, baboy o siyempre ang mga manok Bisaya nga saburan lang og bahog, mudugok na aron mutuktok. Semi-organic ang pagkaon nila kay gawas sa feed. Gigamitan usab nila kini og mga pagkaon nga tanom nga anaara sa palibot. Ang kamunggay ug ang gitawag nila nga madre de agua. Samtang sa pikasabig na usab ang fish pond nga adunay daghang tilapia nga pwede mabingwit. Sa kilid nini ang lasang sa mga punuan sa kakao nga tinubdan sa lamian nga tabliya. Gipangita karon sa mga turista diri sa Valencia or the whole Negros? Yes, in fact, magkapadala namin Cebu og tablia. It's because of the process, ang quality sa beans, for one thing, no? Ang pagsugodaan, quality ang beans yun. Kining tanan anaara sa usa ka resort nga nahimutang sa lasang sa Valencia, Negros Oriental nga gikuhaan sa tanan nga panginahanglan sa mga turista. From farm to table concept, pamainit ang lamiang sikwate nga giparisan sa puto ug tamis nga mangga. Lami gyud. Manginom tag tsokolate and mga untag puto. Sa paniudto, ang mga tatak nga putahe sama sa gipalingkod nga manok Bisaya, adobo, tinua, samtang sa isda ang labtingaw nga tilapia, ang tanan anaara nila gikuha sa palibot. Sumasa tag-iya nga si Florante Vicuña nga usa ka self-sustaining ang ilang gihimo ilabi na niadtong panahon sa pandemic nga lisod pagkuha og pagsulod sa mga produkto busa gihimo nila ang tanan aron mabuhi sila ug ang kapin sa 60 ka mga trabahante nga nagsalig kanila. Part of our farm tourism, pero part of the business also. Kaya ka nga manok, this supplies our needs sa among restaurant. And also, na ay mga bisita, layang mo tanaw how our chickens are being raised. This is a very unique way of raising chickens. Sa subling pagbangon sa turismo, nakaani kini og pagdayeg sa mga lokal ug ilabi na sa mga langyaw turista nga nalingaw sa ilang kasinatian. This is the most beautiful place we have seen yet. And the gentleman here that takes care of it, they do a best place we've been. Lingaw-lingaw lang gud, then kung nay makuha, ipaluto then kanon sad. Daw gikumpleto na nila pinaagi sa giproseso nilang kapsula nga dahon sa kamunggay din gigamit nila ang mga makinarya. Nakatabang usab kini sa mga mag-uuma nga mutumod sa ilang produkto alang sa maong katuyuan. Dili lang sa sulod sa man-made forest resort, matilawan ang ilang mga produkto tungod kay inanay na usab kini nilang gipaambit sa gawas. Especially now, people want to be engaged into farming as survival. Survival, just in case anything happens, at least na ilang matanaw sa ilang backyard, harvest nila, including vegetables, kalamunggay. Sustainable ka-income yun. Sama sa barangay Apalong sa Valencia, Negros Oriental, aduna usay mga dapit sa atong nasod nga nagpaabot lang nga makaplagan og higugmaon sa tanan. Love the Philippines matud pa sa Department of Tourism. Taliwa sa kontrobersya karon, nga giatubang inay magpaapikto mas gibida pa sa ahensya ang pagpalambo karon sa turismo human sa nasinati nga pandemya. Strengthen tourism governance between the national government, the local government, and all public and private stakeholders in tourism all over the world. Nganong maadto pa man sa laing dapit aron motilaw sa lamian nga dalit ug mosaksi sa matahom nga talan-aon kung anaara di ay kini sa atong palibot. Sos pagkanindot, Philippines. Kauban si Godfrey Lian ug Alfonso Bliss. Ako si Alan Domingo. Balitang